ที่นุ่มกระบาดในเขาคำพันยาวัสคุกีปนาลิกาบาวันตาสุลาสตาลิกุกันไม่รู้กิบุรินาบาวันตาสุลาลุยุวังคาลิตainuhaan lang ngayon ang pagsunod sa Pininod kayo sa pagsulay lunlun na kalita Happy midweek kaninyong tanan mga igsunan. Nilintak na atong daigon ang Ginoo sa usa ka pribilehiyo nga diin makahimo no sab kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Og nilintak na mga igsunan ato usab nga pagapasalamatan ang mensahe sa maong awit nga gihalad sa atong mga igsuon nga labihan nga pagkanindot nga atong makita ang mga kabatanunan karon. Ilabi na ang tanan nga makatauhan mga magahimo sa pag-awit og mga langit no mga alaweton. Nasayod ba mo igsuon nga sa panahon nga wala pa ko mahimong usa ka Kristiyano, usa ka Adventista, aduna ko'y hilig sa mga alawiton. Hilig kay ko magpaminaw sa maong mga awit, labi na kapag nag-inusara ko. Pero kanang mga alawiton, mga igsuon, mga secular, kanang mga rap ba, kanang mga rock and roll, tungod kay kung madungga na nimo, labihan na pagkanindot dinhi sa ako ang pagbati, nga diin ako ang bation, ang kalipay, akong bation nga sa diha nga ako madungog kanang rock, ay murag mulukso ang akong kasing-kasing sa pagpaminaw ni ana. Busa, labihan ako nga pagkamalipayon sa diha nga magapaminaw usab ako og mga love song tungod kay magaimot-imot dayon. Apan pag-abot sa mga religious song, pwede naman, aduna man pud koy hilig sa religious song, pero diha lamang susulod sa simbahan. Apan pag-abot sa gawas sa simbahan,
wala ko'y hilig ng mga magapaminaw sa maong mga religious song. Usa ni anak kapanahon, samtang ato ako sa usa ka internet shop, nagahimo ko sa pagdula og mga online games tungod kay sa una hilig pa kay ko sa mga online games. Aduna ko'y barkada nga katapad na ako nga nagdula. Sa diha nga nagdula mi, pagkataod-taod nagpatugtog siya og religious song. Sa diha nga akong nadunggan ang religious song, nikalit din kong tindog, gitanaw na ako siya, unsa man ay iyang gipatugtog ng religious song, nganong iyaha man ang gihimo din hinin lugar ha. Akong gihunahuna ni adtong panahuna, nga katong tawhan na labihan nga pagkadili maayo ang iyang gihimo. Katong akong barkada nga nagpatugtog og religious song, ako kato siyang gikaulaw. Akong gikaulaw ang maong religious song. Tungod kay katong maong awit, wala ka to masibo diha sa maong lugar. Pero sa diha nga nahimo kong usa ka Adventista, aduna ko'y nabasa sa sinulat ni Ellen White diha sa libro nga giuluhan og Child Guidance, nga di nag-ingon dito, "Heavenly music is the precious gift of God." Unsa daw? "Heavenly music is the precious gift of God." Ang mga alawiton daw nga langit nun, usa daw ka special nga regalo nga gihatag sa Dios kanatong tanan. Kung unsa katong mga butang nga alabihan nga pagka special nga gihatag sa Dios kanato, mausab katong mga butang nga akong gikaulaw kaniadto. Apan salamat sa Dios nga niining panahuna, iyang giparealize kanako nga labihan nga pagka importante ang maong mga religious song, inay sa pagpaminaw sa mga secular, sa mga rock song, sa mga love song. Igsoon, hinaot nga ang akong isigka batan-on usab magahimo sa pagpaminaw sa maong mga religious song. Apan dili kana mao ang topic nga akong igapahat kaninyo nining taknaa, kundi ang maong topiko nga akong igapahat kaninyo nining taknaa, giuluhan kini og how to be wise. Sa unsa daw nga pamaagi, kita mamahimong manggialamon. Ato ni siyang tun-an nining taknaa. Sa dili pa kita magpadayon dito sa unahan, ako mong hangyon sa pagdukot sa inyong mga ulo, alang sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Amahana mo nga maagahom o dalangpanan sa tanan, nining takna sa matahom nga adlaw o Diyos, dako ang among kalipay, tungod kay makahimo o nosong kami sa pagtuon sa imuhang mga pulong. Tabangi kami Ginoo nga motuhop kini sa among kasing-kasing, among masabtan ug makabaton kami og ideya kung sa unsang pamaagi kami mamahimong manggialamon sa among pagkinabuhi dinhi nining kalibutan ha. Daghang salamat sa kasiguruhan nga imong pagatubagon ang among pag-ampo. Amo kini ginasalig ginapangayo sa pangalan ug gahom ni Ginoos. Personal ug bugtong namo nga manluluwas. Amen. Buot ko mangutana kaninyo mga kaigsoonan. Sumala sa inyong nahibal-an, kinsa ang pinakamanggialamon nga tao sa tibuok kalibutan? Adunay uban yung mga tao nga musulti sila nga ang pinakabright daw nga tao sa tibuok kalibutan walay lain kundili si Solomon. Ako nagtuo nga nakailaw sab kamong Solomon. Nga diin ka na si Solomon, aduna siya'y kaalam sa paghimo, sa pagtubag, sa tanang mga pangutana sa mga katawhan. Aduna siya'y kaalam nga makahimo siya sa pagpakig-istorya ngadto sa mga mananap. Igsoon, sumala pa sa inyong nahibal-an, kinsa pa, aside kay Solomon, kinsa pa ang mga tao nga manggialamon? Aduna'y mga tao nga musulti nga si Einstein. Aduna pa'y uban niya musulti, aduna pa'y daghan yung mga tao nga manggialamon katong mga Greek philosophers. Pero mangutana ko ninyo, kinsa man ang tao nga manggialamon dinhi sa Pilipinas? Sa panahon nga nag-eskwela pa lang ko sa elementarya, aduna ko'y mga nadunggan ug aduna sab ko'y nakita nga ang isa daw katao nga pinakamanggialamon dinhi sa Pilipinas walay lain mao si Ernie Baron. Sumala pa ni Ernie Baron, kung wala kang knowledge, wala kang power. Mo na gisulti ni Ernie Baron. Pero mangutana ko,
diha sa sulod sa inyong panimalay, diha sa sulod sa inyong iglesia, kinsa ang tao nga magialamon. Kamo ang nasayod og nakailan ni anang tawhana kung kinsa ang pinaka wise diha sa sulod sa inyong panimalay, diha sa sulod sa inyong iglesia. Og dinintak na atong pagatun-an ang mahitungod sa mga taong manggialamon. Atong ablihan ang atong balaan nga kasulatan nga naisulat diha sa Bag-ong Tugon, ang pinakaunang libro nga walay lain mao ang Matthew, usa sa four gospel. Sumala pa sa Matthew 2:1 hangtod 11. Jesus was born in Bethlehem in Judea during the reign of King Herod. About that time, some wise men from eastern lands arrived in Jerusalem asking, "Where is the newborn king of the Jews? We saw his stars as it rose, and we have come to worship him." Sumala pa sa story, aduna daw mga tao nga manggialamon nga nangabot dito sa Jerusalem, nga gikan pa ni sila ngadto sa silangan. Unsa ang purpose nila kung anong nangadto sila sa Jerusalem? Pero ato sang tanawon kung kinsa kini sila mga tawhana. Kining mga tawhana, mga magay kini sila. Aduna sila'y kaalam nga musabot sa kahulugan diha sa bituon. Sa diha sa panahon nga aduna sila'y nakita nga bituon nga para kanila labihan kato kapag special nga bituon og nakabaton sila og interest nga gusto nila adtuon ang gisintro sa baong bituon tungod kay na ay special nga ilang makaplagan dito. Wala sila magduha-duha, nangadto sila sa maong gitugdunan sa maong bituon. Og ato sa tanawon, kining mga magay mga kaigsunan, mga tao kini sila nga wala sila kaayo makahibalo kung unsa ang tinuod nga pagsimba. Wala sila kaayo makaila kung kinsa ang matuod nga Dios. Wala sila masayod kung kinsa ang Dios nga angay pagasimbahon. Ug ilabi na, wala sila masayod ang mahitungod diha sa balaan nga kasulatan. Ug kining mga tawhana, possible nagasimba kini sila sa mga Dios-Diosan. Tungod kay mga bagay kini, dili kini sila mga Israelites. Pero nganong gisulti man dinhi sa balaan nga kasulatan nga sila manggialamon, mga wise. Igsoon, manggialamon ba ka ng mga tao nga wala masayod sa kamaturan? Manggialamon ba ka ng mga tao nga wala makaila sa matuod nga Dios? Manggialamon ba ka ng mga tao nga wala masayod sa matuod nga pagsimba? Pero gisulti din sa balaan nga kasulatan nga sila manggialamon. Unsa man ang purpose kung nganong gi-mention man sila din sa balaan nga kasulatan nga manggialamon. Unsa ang ilang sekreto? Atong balikan, "Where is the newborn king of the Jews? We saw his star as it rose, and we have come to worship him." Ang purpose nila kung nganong nangadto sila sa Jerusalem tungod kay aduna sila'y pangutana samtang sila nagalakaw diha sa ilang pagpanaw. Igsoon, kining mga tawhana nagasugod sila sa ilang pagpanaw inig kagabi. Kay ngano? Kay inig kagabi lamang makita nila ang bituon. Apan inig kabuntag walay bituon. Tungod kay ang guide nila sa ilang pagpanaw, mao ang bituon. Busa ang ginahimo nila, natulog sila, buntag, pero pagkagabi, mata sila. Sumala pa sa mga tao nga nagtuon may tungod sa maayong panlawas, ang pagtulog diha sa buntag, o ang pagbilar-bilar inig kagabi, dili makaayos sa lawas. Kining mga tawhana walay pakialam sa ilahang lawas. Kung buto na hunaon kining atong lawas templo sa Dios, og katong ilang lawas usab templo kato sa Dios, pero wala nila hatagig pagtagad ang ilahang lawas, sila nagbilar-bilar, wala sila matulog inig kagabi tungod kay nagapangita sila sa maong bata nga gipanganak ilang gisunod-sunod katong star, katong gitugdunan sa maong star, apan inig kabuntag mga tulog sila. Pero ngano man nga gi-mention man sila dinhi sa balaan nga kasulatan nga mga bright o manggialamon nga mga tao. Unsa ang ilang sekreto? Pag-amot nila dinhi sa Jerusalem, nangutana dayon sila dinhi sa mga Diyos tungod kay nag-expect sila dinhi sa Jerusalem, dinhi sa mga Diyos, muhatag kanila og tubag tungod kay kining mga Diyos na sayod mahitungod sa balaan nga kasulatan.
Apan unsay nahitabo sa versikulo 3 atong tanaon. King Herod was deeply disturbed when he heard this, as was everyone in Jerusalem. Pag-abot niining mga tawhana, niining mga magay dito sa Jerusalem, imbis ang ilang gina-expect na ang mga tao mamalipay sa pag-abot nila, may tungod sa ilang pangutana, may tungod sa gipanganak nga King of the Jews, imbis nag-expect sila nga makabaton sila og tubag gikan niining mga Jews, apan ang gihimo sa mga Jews, pati usab ni King Herod, nagkagubot sila, nadisturbo sila. Ang gi-expect nila nga kining mga tawhana na mamalipay unta, pero ang gihimo nila, ang nahitabo kanila, nadisturbo sila sa ilahang pagkinabuhi. Adunay daghan yung mga katawhan, mga kaigsuna niining panahuna nga nagapingita sa atong Ginoong Hesukristo, nagapangutana mahitungod sa balaan nga kasulatan, pero ang katawhan sa Dios, sa diha nga muduol kanila ang mga tao nga nagapangita sa kamatuoran, mabalaka, madisturbo. Nga imbis dapat kita mga kaigsunan nga katawhan sa Dios, andam kita muhimo sa pagtubag ngadto sa mga pangutana sa mga tao, andam kita nga muhatag ngadto kanila og mga mensahe. Pero ang gihimo niining mga tawhana, niining mga Dios, niining pinili nga mga katawhan, kining mga katawhan nga diin gihatagan sa Dios og kahigayunan diha sa kaluwasan, kining mga katawhan nga gipili sa Dios nga makaangkon sa kaluwasan, kining mga katawhan nga grupo nga kanunay gihatagan sa Dios og mga panalangin, kining mga katawhan nga nasayod mahitungod sa balaan nga kasulatan, apan kining mga tawhana wala sila'y pagtagad tungod kay wala sila mamaandam sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Imbis mamahimo silang excited, imbis mamalipay sila tungod kay gipanganak na ang King of the Jews, ang Masaya, apan wala sila malipay, kundili ang nahitabo ngadto kanila, na istorbo hinoon sila. Atong ipadayon sa 4, he called the meeting of the leading priests and teachers of religious law and asked, where is the Messiah supposed to be born? 5, mao ni ilang tubag, in Bethlehem in Judea, they said, for this is what the prophet wrote, and you, O Bethlehem, in the land of Judah, are not least among the ruling cities of Judah, for a ruler will come from you who will be the shepherd for my people Israel. Ang hinungdan kung anong nitubag kining mga tawhana, may tungod sa balaan niya kasulatan kung asa gipanganak ang Masaya, tungod kay nangutana na kanila si Haring Herodes. Ang purpose nila kung anong nihatag sila, tungod kay ang gusto buot nila nga mamalipay kanila ang maong hari nga si Herodes. Apan kining mga tawhana, wala sila makabaton og excitement. Wala nila kinasingkasing nga diin ilaha dapat batiun nining takna, gipanganak ang Masaya na. Gipanganak ang Masaya dito sa Bethlehem. Dapat ang tanan mga katawhan niining panahon na magbag-o na. Ang mga katawhan niining panahon na muadtong adto sa Bethlehem og ilang sugaton og ilang tanawon ang gipanganak nga Masaya. Pero ang nahitabo ngadto kanila, nabalaka og nagkagubot sila. Atong ipadayon sa 7. Then, Herod called for a private meeting with the wise men, and he learned from them the time when the star first appeared. Sa 8. Then, he told them, go to Bethlehem and search carefully for the child. And when you find him, come back and tell me so that I can go and worship him too. Ang gihimo ni Herodes dini, gipatawag niya katong mga tao nga manggialamon o katong mga magay mga tao, iyang gisultian sila na ang maga, na ang Mesiya igapanganak ngadto, o ang King of the Jews igapanganak ngadto sa Bethlehem. Og nisulti usab si King Herod, pag adto gani ninyo dito sa Bethlehem, sulti idayon ko mahitungod sa bata kung asa siya kay ako usab mo adto aron sa pagsimba kaniya. Pero dili kana mao ang tinuod nga purpose ni Herodes. Tungod kay ang motibo niya kung nganong buot niya mo adto sa bata, tungod kay buot niya patyon ang maong bata. Busa kung atong ipadayon na siya sa verse 12, atong mabasa dito sa verse 12 nga ang Ginoo o ang Dios nihatag
o warning ngadto sa mga magay nga diin dili na sila mobalik ngadto kay Herodes. Tungod kay si Herodes adunay dautan nga plano ngadto sa bata. Atong ipadayon sa 9. After this interview, the wise men went their way, and the star they had seen in the east guided them to Bethlehem. It went ahead of them and stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were filled with joy. Unsa daw ang nahitabo niining mga magay? Sa diha nga na sila na nagpanaw, tungod kay gisultian na sila ni King Herodes nga muadto sa Bethlehem, aron sa pagpangita ngadto sa bata, sa pagpanlakaw na o sa pagpanaw na sa maong mga magay, ilaha na usab nakita ang maong star nga nag-guide ngadto kanila. Igsoon, kato siya nga star, sumala pa sa gisulti ni Ellen White diha sa libro nga giuluhan og Desire of Ages, kato siya anghel. Buot ipasabot mga kaigsoonan, samtang nagapanaw kining mga tao nga manggialamon aron sa pagpangita sa Mesaya, ginagaydan sila sa maong anghel. Igsoon, kung kita mangita kang Kristo, kung ato siyang pangitaon sa kinasingkasing gayod, adunay mugiya kanato aron mailha nato ug ato pang maybal-an ang mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw kamo pagunahuna nga sa diha nga magapangita mo sa Ginoo, walay mutabang kaninyo. O adunay mga tao nga musulti, dili kami mutudlo kaninyo mahitungod sa balaan nga kasulatan. O adunay mga tao nga diin dili mutudlo kaninyo mahitungod sa kamaturan. Pero adunay mutudlo kaninyo, ako kanang i-assure kaninyo nga gagiyahan kamo sa Ginoo aron sa pagpangita diha sa kamaturan. Giyahan kamo sa balaan ni Espiritu aron sa pagpangita sa atong Ginoong Hesukristo sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi. Sa 11, they entered the house and saw the child with his mother Mary, and they opened their treasure chest and give him gifts of gold and frankincense and myrrh. Sumala pa sa gisulti din ni Ellen White sa Desire of Ages, page 65, paragraph 2, gisulti din ni. The Magi had been among the first to welcome the Redeemer. Their gift was the first that was laid at His feet. And through that gift, what privilege of ministry was theirs? The offering from that loves, God delights to honor, giving it highest efficiency in service for Him. If we have given our hearts to Jesus, we also shall bring our gifts to Him. Our gold and silver, our most precious earthly possessions, our highest mental and spiritual endowments will be freely devoted to Him who loves us and give Himself for us. Sa diha nga nakita sa mga magay ang bata nga si Hesukristo, ilang gihatag ang ilahang gold, ilang gihalad ang frankincense, ang myrrh. Wala na sila magunahuna kung unsa pa ang ilahang mamahimong baon sa pag-uli nila ngadto pabalik sa ilahang panimalay, sa ilahang lugar. Wala na nila hunahuna kung unsa pa ang mga ang ilahang gamiton aron sa pagpalit og pagkaon para kanila, kundi ang ilang gihimo, ilang gihatag ang tanan nga anaa kanila. Igsoon, usa-usab niini kapahumot nga gihalad niini mga tawhana, ginagamit kini siya sa pagbutang diha sa patayng lawas. Buot ipasabot mga kaigsunan, kining mga magay, naghalad sila ni ini nga pahumot tungod kay nagatuo sila nga kining bata nga ilang nakita mamatay para sa kaluwasan sa tanang mga katawhan. Buot ipasabot, kining mga tawhana, nagatuo sila nga si Hesukristo mamatay. Buot ipasabot ang hinungdan kung nganong gitawag sila wise men tungod kay ilang gisurrender ang tanan nga anaa kanila, ug ilaho sab nga gituuhan nga kining bataa mao ang mamatay para sa kaluwasan sa tanang mga katawhan. Ug unsa pa ilang gihimo, ilahang gisimba ang maong bata. Igsoon, ilahang gihunahuna ug ilahang giangkon, ilahang giisip nga kining bata nga ilang nakita diya sa atubangan, walay lain mao ang matuod nga Dios. Unsa daw ang hinungdan diay kung nganong gitawag sila wise man,
wise men, tungod kay una, ilahang gihatag ang ilang kasing-kasing sa bugos gayod ngadto sa Dios. Ikaduha, ilahang gituuhan nga katong bataa mao ang Mesaya nga mamatay para sa tanang mga katawhan aron sa pagluwas sa tibuok kalibutan. Ikatulo, ilang gituuhan nga kining bataa mao ang matuod nga Dios. Igsoon, buot ka ba mamahimong manggialamon nga tao? Una nga paghimoa, ihatag sa bugos gayon ang imong kasing-kasing diha kang Kristo. Og tuoy si Kristo nga namatay diha sa imong sala. Og ilabi na ang pinaka last. Tuoy nga kini si Kristo mao ang matuod ni Dios. Kay kung kana mao ang imong paghimuon, ikaw mamahimong ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasyam nga wise man sa tibuok kalibutan. Buot ka bang mahimong wise man? Ang kuna og dawata si Kristo sa tibuok nimong kinabuhi. Ako mong hangyoon sa pagduko sa inyong ulo aron sa pag-ampo. Dalaygon og silimbaho na mga Dios og tag-iya sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa mga mensahe nimo nga among natun-an nining taknaa nga diin aron kami mamahimong manggialamon nga makatauhan nga nagkinabuhi dinhi-nining kalibutanaha. Amo nga ilhon ikaw nga among personal nga manluluwas o Ginoong Hesus. Og amo ihatag ang tibuok namong kasing-kasing og ang tanan nga ania dinhi kanamo diha kanimo o Dios. Og ilabi na amo ikaw pagasimbahon sa tibuok og sa bugos namong kinabuhi. Tabangi kami o Dios nga sa kanunay nga mulambo kami sa among pagpangalagad kanimo, nga diin ang mga kaluyahon imuha kining pagatanggalon sa sulod sa among kasing-kasing, imuha kaming pagaligunon sa among pagpangalagad diha kanimo sa walay katapusan. Daghang salamat o Dios sa kasiguruhan nga imong pagatubagon ang among pag-ampo kini among gilaumang madawat sa pangalan og gahom ni Ginoos, personal og bugtong na among manluluwas. Amen. Pasaylo ako sa
Takus kang pasalamat.